Guys, mga Ay, Ginoo Lord. Naghikog in tawon rapod ang nakapatay. Guys, kakuyaw jud kaayo. Oh. Kahikog ra ang nakapatay, guys. Nagbata ari hala taong kaluoy. Ang gipatay, guys, mga na siya oh. Yung! Gel, dawat mo taas! Ang gapatay mao na siya oh. Ay, Ginoo. Tawon, Diyos ko Lord. Ang sa naman ni gahikog ang nagpatay. Dulog ra gyud ning duha ka buok. Sus kaluoya. Darag pulis, guys. sakay lang mama, dai basin naas dai Marcel dito tagbo dai goy dai. Dito, musakay lamang mo ana. Dai. Masakay lang mamo basin dai Marcel ko. Dala mga dito. Lagi sa may kuyog anan di ay. Kisa may kuyog ana silang tsuaning food wala. Si Ilmat ra day usana. Ay, kasi kasakandabong, guys. Ginoo Lord, tabang. Kakuyaw. Ilmat ra usa. Hospital pag magulang. Gidala ko dai hospital. Gidala. Ilmat ra ni kuyog. Kuyog na lang din. Yo gay mo man ang apo. Halati kuyogi na lang nati. Yo gay ninyo. Wala gulain siya ra, oh. Ilmat ra usa. Kulang ra. Oo, re Marta na ah. Isa ko na. Dai Marcel ko to mo dito kay. Gidala lang kita to building eh. Aksyon! Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.